ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Nga igsuon atong padayong iampo ang kahiusa sa katawhan labi na karong panahona dinhi sa atong nasod ug ang panalipod nato batok sa mga kadautan nga makagunob sa tong katilingban, natural ug man-made nga mga kadautan, ug nga ang atong mga benefactors and donors sila nga nagsigig pamalit aning atong mga slots hatagan unta sa Ginoo sa daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili kami mabuhi kung wala ikaw, busa aron magpuyo kami kinabuhi, sumala sa imong kabubuton, hatagi kami sa paghuna-huna ug pagbuhat kanunay sa mga butang nga matarong. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Esther. Si Reyna Esther sa dakong kasakit midangop sa Ginoo. Nagampo siya sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Akong Ginoo ug hari, ikaw lamang mao ang Dios. Nag-inusara lamang ako, ug wala ako'y kadangpan gawas kanimo. Tabangi intawon ako, hapit na itahan ko ang akong kinabuhi. O Ginoo, kutob sa akong hinumduman, ang akong banay nagsugilon kanako, giunsa nimo pagpili ang Israel, gikan sa tanang kanasuran, o giunsa nimo kanhi sa pagpili sa among mga katigulangan, aron mahimong imong katawhan hangtod sa kahangturan. Imong gituman ang tanan nimong mga saad ngadto kanila, hinumdumi kami o Ginoo, umari ka kanamo niining panahon sa kasamo. Hatagi ako ug kaiso, hari sa tanang Dios ug magmamando sa tanang gahom nga yutan-on. Hatagi ako sa hustong mga pulong nga akong isulti sa akong pag-atubang ni Aswero, kanang lampingasan nga leon. Usba ang iyang kasing-kasing, aron awayon niya si Aman, ang among kaaway, ug laglagon siya, ug ang iyang mga lumalaban. Luwasa kami, o Ginoo, tabangi ako, nag-inusara lamang ako, ug walay bisan kinsa nga akong kapaingnan, gawas kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, sa adlaw nga nagsangko
Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Magasimba ko didto sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Sadlaw nga nagsampit ako sa imong panahon, imo ako nga gipataling hugan. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, kay imong gihimong dako labaw sa tanan, ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Sadlaw nga Nagsampit ako sa imong panahon, imo ako nga gipataling hugan. Ang imong tungkamot nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gibuhat ka nako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, Sadlaw nga nagsampit nagsampit ako sa imong panahon, imo ako nga ipataling hugan. ang mga pulong mo, O Ginoo. Paglingon ta sa mong pagtuon, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay hatagan ang mangayo ug makakaplag ang mangita, ug ablihan ang pultahan alang kaniya nga nagtuktok. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyog bato ang inyong anak kung siya mangayog pan, o hatagan ba ninyog bitin kung mangayog isda? Kung kamo nga mga dautan, mahibalong muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga atua sa langit. Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Buhata sa uban
ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Naagyo'y assurance si Kristo nato nga wa gyo'y mausik sa atong paningkamot. Kung mangita ta, makakaplag gid ta. Kung mangayo ta, makadawat gid ta. Kung magtuktok ta, ablihan gyud ang pultahan. Assurance na nagihatag ni Kristo aron dili ta ma-discourage. Unsam say gitudlo sa kalibutan, imbis mangayo, mangutang. Mao na gitudlo sa kalibutan. Wa man mayong kalibutan pangayo, ang gitudlo pangutang. Nya unsa may resulta? Nagka-problema. Kay naputos na sa utang, ang sunod buhaton pangawat aron ibayad sa utang. So, mulsangko sa dautan basta di ta mosunod sa pamaagis Ginoo. Imbis magtuktok aron ablihan, mulungkab naman hinuos bintana. Mulungkab. Imbis nga mangita, sa may opposite sa kalibutan. Sa may opposite sa mangita. Kaya ka na mangita ka, muhago, magkaglakaw-lakaw. Oh, mag-corruption. Adto na i-deliver nila. Di na pangitaonon, adto na i-deliver ang mga malita. Sikat kayrong malita. Di na mangita ba? Mo-deliver, mura silang mga magnet, mura musuyop og mga malita ba? Dili raman usara ka tao ang nagsulti anang malita. Ubay-ubay na tag nadunggan, lain-lain nga klases tao nga naa diha galingkod o related sa naglingkod na naghisgot anang malita, purtig yung sikatas malita karon. Namoy malita sa inyo? Lahi man tong ilang malita kay gisudlan kunog basura. Mao na ilang termino. Ang mga malita nga gisudlag basura, kita diri nga atong basurahan hugaw magignaw. Ila dito mga mahalon man nga malita, nya ang suod kuno adto basura. Nya ang atong basura dinhi, ang mulabay kana mga hugaw sa kignaw, ang dito ang mulabay na nagbarong ang mudawat, nagbarong. Kita mo adto ka dito sa dumping site, ang mga hugaw kignaong dito, pero diri sa ato ang dumping site. Oy sos, matod pa ato mga 18 Marines karon mo sa nagisulti ni Saldico, nagjibe-jibe sila o gisulti ni Sergeant Gutisa o katupag yung ubang nanulti ana. Ay sos, adto i-deliver sa mga dignified offices. Mga igsoon, kung ato na ganing i-twist ang sugo sa Ginoo, ato na bang lubagon ba? Mo resulta gyud sa kadautan, mo resulta sa kagubot. Unya matud pa ni Hesus, buhata sa uban ang gusto ninyong buhaton nganha kaninyo. So kung mangayo ganitas Ginoo, ato yung hunahunaon ang atong gipangayo makaayo sa atong isig katao. Ayaw yung pangayo nga makadaot nila kay mo balik na diha nimo. Naakaroy na ngayo nga madugta sa prisuhan si President Duterte dito sa ICC. Naay nangayo ana. Naaway. Nya kadtong nangayo nga madugta unta di na unta makagbuhi adto na unta mamatay si PRRD didto. Mobalik sa na nila, madugta sa na sila sa prisuhan sooner or later. Bara ibara. Muna moingon gani ka, manunglo gani ka sa imong bana nga nangabit, pagbantay mo balik ng tunglo diha nimo. Oh.
manunglo ka ng imong anak nga sigig suyop, moing ka may ratag mamatay ka, mubalik na diya nimo musuyop sa ka sooner or later. Basig mag-deliver og malita. Kaya nga nung naka-on man gyud, no? Bisag naas misa naka-on man gyud, basin og importante kay ang malita nga di gyud masipyat inig deliver. Mga igsoon, ang unang pagbasa naghisgot sa pag-ampo ni Queen Esther, Reina Esther. Wa siya mag-ampo para siyang kaugalingon, gani iyang girisgo ang iyang kaugalingon para sa katawhan sa Israel. Kana mo'y nindot nga pag-ampo. Ang mga santos pod mao sa na ilang gibuhat, nagampo sila sa kaluwasan sa tanang makasasala. Makasasala. Ang mga santos naluoy sa mga makasasala, pero ang mga makasasala nagtamay sa mga santos. Lingay mong tupad, ing nanaluoy kas mga adik. Wa gani ka maluoy sa mga adik, pasabot, dautan ka. Dautan. Oh. Og tungod anang atong pagsigi og kalagot sa mga adik, kana mga manuyupay drugas, nag-anam sila kadaghan. Nag-anam og kadaghan. Kay lahi man ang yawa god, kay sa yawa man na. Ang makapasamot sa yawa, mausad ang yawa. Unsa may makapadako sa kayo, tubig o gasolina. Kana bang nanay kayo diha ba? Og imong bubuag tubig, maunsa man na? Paong, bubuan nimo gas o gasolina. Musilaob. Kanang kalagot, unsa man na? Diosnon o yawanon? Kanang drogas, Diosnon o yawanon? Unya naglagot kas nagdrogas. Di, ang yawa, gipunan nimo yawa. Kanang pagpangabit, yawanon na o Diosnon? Kanang magyaw-yaw kas nangabit, yawanon na Diosnon? Yawanon gyapon. Mo nang niingon gyud si Kristo, conquer evil by doing good. Nag-prayer rally gahapon ang simbahan ni Apil. O gani din sa atong syudad sa Sugbo, nangulog yun ang atong talahorong arsobispo. Unsa mayang awhag? Mag-ampo. Ugiyas ang gitawag ang mga leaders nga palihog pag-ampo sad mo. Paminaw sad mo sa Ginoo aron ka mao mong mudahas Pilipinas. Nindot kayong awhag sa atong talahorong arsobispo. Ug mao ni ang nindot natong iampo. Nga unta kamaotang maminaw sa Ginoo. Atos ang iampo ang mga ICC judges, prosecutor sad, o mga defense panel, pag-ampo sad mo sa Ginoo, pagpagiya mo sa wisdom sa Ginoo. Muna si Queen Esther, ingon siya, giyahi ko Ginoo, unsaon ako pag-istorya ning leon, kining bangis nga leon, aron maluwas mi. So nang kay adto siya muhangyo sa bangis nga leon. Muna mag-ampo ta mga igsoon kay kini karong kagubot sa atong nasod nga naglibot niining mga trillions nga gikawat sa atong panudlanan, dili ni masulbad pinaagig kasuko, di ni masulbad pinaagig lain na sad nga mga yawanon nga mga buhat, masulbad ra gid ni sa Dios nung paagi. Ug unsa may naa sa Dios nung paagi, gauna gyud ang kamatuoran. Dili ta magsigig hisgot anang mga fake nga kamatuoran. Karon kadtong 18 ka mga Marines nga hatag og mga statements pinaagi sa ilang lawyer nga kuyugan, gi-refute sadto sa atong mga kadagkuan sa gobyerno nga naigo ato nga usa ka piki nga mga revelations. Ang ila ko nung mga affidavit na pagani i-circulate sa social media nga affidavit
nga wa kunoy notaryo piki. Unya gipangutana sad sa usa ka istasyon nato is MNI ba to nga kaning channel, ila sang gi-reach out ang lawyer nga nagdaan nila ningon sila attorney piki man kuno ng joint affidavit nila. Tinuod na ingon sang attorney, wa man gyud koy gitagaan aning affidavit, di ara man gyud ninamo notarized naman eh. Wa man gyud koy gihatagan, ambot diin ka na gikan nang naang nag-circulate karon pero di lang may anak mo bother kay total gikuptan manamo diri ang tinuod nga affidavit. Ano bang dali kayo ang fake news karon? Nya unsaon man na nato pag siguro nga tininuod na kun adto na i-reveal sa tinuod nga ahensya. Adto ba sa ombudsman, adto ba sa Senado nga hearing, adto na didto ibutyag. Samtang naa pa sa social media, subject pa na sa scrutiny. O matod pa sa tong lawyer, nangandam lang ni kung moabot nami sa saktong lugar. Ang una nilang target nga himuan nila sa petition ang ombudsman kay nga involved man ang mga government officers niya ng ilang revelation. Niya kung ipatawag po sila sa laing ahensya sama sa Senate hearing, muadto sad sila. Matod pa nila wala nang atrasan kuno. Hinaot pa unta nga di ni sila mga hilom. Kay kasagaran rabas ni reveal sa una nga hilom basin og nabugatan sad sa malita, gitungtungan tingig malita maotong nahilom. Bisag kanis father, di ba kanitong tungag malita, no? Unsa man og naay malitang moabot sa atong dawaton dili. Basta iagi lang sa slot, way problema. Iagi lang yun sa slot, pero di mo agi sa slot, i-backdoor, adi na to dawaton. Pero iagi og slot, ay sus, ngano gud taong dili dawaton, basta wala sa takibawong gikan dito. Pero nahibaw sa kita nga gikan atong malitaha nga gi-question karon, abisan pag 20 ka malita di na to dawaton, eh. I-turn over na to diha sa police na police diha kilig. Unsa na daw dapita da? Police station haron sila ato ni turn over dito. Pero naalay mo da diri malitang dili gikan dito. Ngano di nato dawaton. Pero usaragi atong timailhan nganong moingon tang genuine ning atong gipanghatag dinhi nga mga suporta kaning gipamalit og slots tungod kay wa gid tay mga ngalan nga gihisgutan dinhi. Mao ra gina ako moingon jud ko ninyo ang mohatag nato nya malipay nga dili hisgutan ilang ngalan kana tininuod ng ila, pero magpa-declare gyud, magpa-announce gyud, duda ta ana, no? So salamat sa nanghatag. Mao na ni ang atong update karon, ang atong mga slots. Ang grace nato, God's reward and complete elation, niabot ng atong halin og 179,498 ka slots, na apay 520,502 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 327 na ang atong nadawat. Nya ang atong PPSC Part 2 or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela Part 2 para ni sa atong 3-in-1 bell tower, CR ug adoration o karing ato diring luyo ang atong gipangandoy nga covered activity center. Niabot na ang atong halin og 3,043 ka slots, na 526,957 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Nya ang atong 163 slot challenge nga tag 16,300, 6 na ka challenges ang atong nadawat. Naagi ni challenge, no? Unom pa kabuok.
Unya ang atong Divine Powerful Response or DPR para itukod og mga balay niabot ng atong halin og mga naa sa 51,610 ka slots, dala adtong niangkon og 20 ka balay. Nya padayon tag dawat tag 100 pesos per slot on aning DPR, nya mo sponsor mog balay 75,000 more or less. So atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Kining pagpamalit og slots, mura ra gid ni siya tubod sa tubig nga hinay kayo. Siging to. Pero bisag hinay, kanunay, nakatigom-tigom gyud ta og nakahatag-tag dako-dakong kaayuhan na ron sa atong parokya. Ang kanang mga malita-malitang kwarta nagipahimuslan sa atong mga leaders, mura na siya bulog sa tubig, purtig yung kusuga. Pero tuwa na punta sa dagko sa kaing sudlanan nga tinaguan sa bulsa sa atong mga kurakot nga mga katawhan. Muna iampo nato nga sa sunod untang mga panahon, doon na unta tay mga leaders nga kamaong mo gamit nining dakong bulog sa kwarta sa atong nasod, gamiton alang sa kinabag-an nga panginahanglan, dili sa pipila lang nga mga gutom o way katagbawan nga mga politicians o mga leaders nato. Moabot pa baka na no? Mulaon ta. Mangayo tas Ginoo og tabang, magtuktok tas iyang kasing-kasing, mangita ta og pamaagi. Ug usa na ni ana, puy-an nato ang kamatuoran, ang hustisya o kaangayan sa atong kinabuhi. Sugod nato dinhi hangtod Dios kinabag-an. Amo na ako ginambalik-balikon, umaabot naman ang eleksyon, mga 1 year before sa eleksyon, next year, mao naman na, karon sugod naman gani, ato yung likayan, pagpili kanang manghatag og kwarta. Mao ginay first. Ikaduha, kanang kugihan kay mo suroy-suroy, panahon ragis eleksyon, o niya, ato yung napamatud-an, na di yun kay magpakita kung way eleksyon, kana ay nalagbutar gid ana, mga buango na sila. Pero kanang gasigig yung alagad, sigig suroy, bisag way eleksyon, niya gabot sa eleksyon mo, suroy lang gyapon, niya di manghatag og kwarta, kana nindot kay na. Unya para sa mga naglingkod na nga magpare-elect, ato sa nang tan-aon, kanang dili gyud magpa-publish sa ilang pangalan, dili magbutang sa ilang mga naong diha ang ilang mga project maunay atong pilion. Pero kanang magsigig publish ilangan, murag giangko nila nga gikan nila ang kwarta, ato na nang questionon kay kasagaran ana dili non tanan na asa nay pagkabuangon. No? Bisa ka nang imong tupad nga magsigig silpi-silpi, magsigig patarong siyang naong, tagsaray buutan ana. Oh, kanang conscious kay siyang naong, mga pagarbuhon man na, pride man na. Bitaw. Ako sa ilua lang jud ko ninyo, pride na. Kanang conscious kay kasi imong buhok, imong kilay, imong naong. Kanang pride bang gunagod. Kay nga naman, ang buhok hinatag nas Ginoo, na naman na. Kompleto naman na. Ang imong kilay hinatag nas Ginoo, kita kompleto. Ang colors imong naong, na naman na. Wa na may angay i-alter diha. Gawas lang kung doon na kay garbo nga di ka mudawat sa kamatuoran. Limpyuhin na lang na. Ana ra. Limpyuhin na lang. Pero conscious yung ay ka, kaya ang imong figure, oy, question na, murag lahi na. Wa na gitay makuliktaan Sige na. Nindog na ta. Mga igsoon, si Kristo misaad nga kita dili mapakyas sa atong pagpangita sa iyang mga grasya. Busa malaumon kitang moingon, Amahan patalinghugi kami. Amahan patalinghugi kami. Nga ang halawom nga kinabuhi sa pagampo mukaylap lukop sa tibok simbahan dinhi sa yuta,
magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga taong naglunang sa mga bisyo o makasasalang pagkinabuhi, mangitag kapasayloan sa ilang mga binuhatan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga magpadayon kita diha sa pagampo bisan halos kawad-an kita paglaom tungod sa mga katalagman sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton makakaton sa pagpasan sa krus sa ilang mga binubalatian sa dalaygong paagi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Chufilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan na mapasaylo ug mabanhaw uban kang Kristo hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Makagagahom og langitnong Amahan, dawata ang among pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawatan o Ginoo, kining among mga gasa, pimaan sa mungugma, sa upaw santusan. Kining pan o kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ahimo mga grasya, bunga sa among pangaliya, ihatag na kanamo ulang itong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kaluy-i ang mga tinguha sa mga nangaliyupo kanimo, ug human madawat ang mga halad ug mga pag-ampo sa imong katawhan, kabigangan ha kanimo ang among mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon
aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta Sa imong himaya, husana sa kalitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagkay ko ng iwanan, huwag ka na ang iyong pingharian, matuman ang iyong bahay, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo sa matagal lang, ihatag ka namo, karungan lang, upasayuan kami sa mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Upili mo kami tugyan sa mga pagsulay, pinuno-aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang ingharian, ang kahulugang himayan, hangtod sa kahantod, hangtod sa kahantod. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with Be you. with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mapalawat kanimo. Apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. As of the Lord he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. To sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we long for noble things. No wonder that we praise them with our song. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, gihatag mo ang santos nga pagkalawat aron pagpanalipod sa among kaluwasan. Himoa kini nga maamong panabang karon ug sa umaabot. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nun nga kalinaw. Mahitabo ra ni kung ato gyung pangitaon kanunay ang grasya sa Ginoo dili ang kalibutanon nga mga bahandi. Atong padayunon ang pagpamalit og slots, ang atong grace tag 100 pesos per slot, dunay 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong PPSC Part 2 tag 100 pesos gihapon per slot, doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,300. Ang atong DPR tag 100 pesos per slot. So kung atong summarizon ug mopalit tag sa ka-slot sa kada nato slot karon, 300 pesos ra ang atong magasto. Pila may unsaon man nato pagpalit og slot? Una, atong ihatag diha sa atong office or diha sa atong mga lamisa sa gawas ning simbahan. Ikaduha, pwede sad nato i-deposito sa atong bank accounts, tan-awa lang ning atong bank accounts niya sa atong screen. Ikatulo, pwede ninyo ipadala sa GCash. Ang akong GCash karon murag puno naman kaayo, kasagaran sa ani mga puno-puno tinganing uban. Nya dayon pwede sag ikwarta padala, tan-awa lang gid ni kanunay og sunda kining mga pangalan nga atong gibutang sa atong screen. Unya ang atong Via Crucis magpadayon kada Biyernes ining panahon sa Kwaresma inig human sa alas 6 nga misa sa gabi. Ang ato sang Camino Mini Camino Walk kada Martes, Huwebes o Sabado sa gabi human sa 6 o'clock na misa. Ato sa nang gi-maintain. Katong gusto mo kuyog og mini camino, alari mo dire. Ang atong mass wedding karong July 18 ngita patagdaghan nga mga kaslunon 163 ang atong gitarget nga mga pairs nga atong kaslon. 20 pa ka couples ang naka-register as of yesterday. Unya kotobrata sa Mayo 31 ang atong pagpanawat aron na patay time to process everything. So awhagan ng mga nagpuyo-puyo diha na mo
apil na ani. Unya atong padayon na suportahan ang ato dinhing mga pamaagi, labi na gyud kining paglimpyo sa atong palibot, pag-segregate sa atong mga kaning basura. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanino. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.